Kay daghan ang gidapit apan Geoterra ang gipili. Mga igsuon, kung dunay selebrasyon, handaan o hikay sama sa mga birthdays, wedding anniversaries, bisan kasal o importanteng mga okasyon, dili rabatanan maimbitahan. Gani sa mga imbitasyon, pipila ra gyud ang dapiton. Depende sa imong kaya. Kung sapian ka, 100 ra ka tawo. Kung dili, 50 ra. Gani usahay diha lang sa kananan, pipila lang gyud. Kasagaran ang maimbitahan kadtong mga tawo nga duol sa dughan, kadtong mga tawo nga iisip nga dunay gikatampo sa imong kinabuhi, kadtong mga tawo nga suod kaayo. Lahi ang bangkiti sa langit, kay ang Ginoo nag-andam dili pipila lamang ang dinapit. Gani abri bukas kini gidapit gyud ang tanan ug dunay kahigayunan ang tanan sa pagtambong. Sa ebanghelyo ang sambingay nagpasabot nga kay do na may unang dinapit apan wala man sila nagtagad sa maong imbitasyon, ilang gisnab ang imbitasyon. Ang hari ni sugo nga pasudlon sa hawanan sa kumbira sa kasal ang tanan nga ilang makit-an. Kini mga igsoon nagpasabot nga ang kaluwasan gitanyag gyud di ay alang sa tanan. Nga walay tawo makaingon nga kami ray maluwas, kamo dili, palabi-labi na pud naoy. Naay mga relihiyon o naay mga sikta nga moingon ninyo hanggang mo diha kay di mo maluwas diha, diri ra mo kay kami ray maluwas diri. Palabi-labi na siya nga istorya kaysa pagkatinuod ang kaluwasan, pakigrelasyon sa Ginoo, sugod ning kinabuhi hangtod sa maabot, tanyag na, offer na, bukas ka na, tuyo ni ana, alang sa tanan. Walay gibawalan. Pero matingala ka, kay anda man alang man ni tanan, nga bukas man ni alang sa tanan, nya ang mga dinapit maayo o dautan, pero how come na ay gisita dito na sa hawanan? Nagpasabot kini mga igsuon nga sa atong pagtubag sa iyang tawag nga musunod kaniya, mahiusa kaniya, makigrelasyon sa Dios, na day requirement kanang bisti sa kasal, wedding garment. Matingala ka kay gikan naman gani ng uban sa informal settlers, gikan sa squatters, uni imo pang paliton pa og gala attire, di ba inconsistent man na siya, murag di man na sibo. Doon na day background ni ini, kaniadto di ay sa mga hari o mga prinsipi kung sila doon ay hikay. Ilay day po'y giandaman og attire. Nga imong dawaton inigtambong nimo. Libre ka na, free ka na. Pero dili gyud ka ng full gala attire, kundi capelet, mura ba gamayng kapa, gamayng kupo, na imong isaloob dinha. Mao nga dali na sita, dali nakitaan sa nagpasiunda sa kumbira, kinsa tong walay
gikupo. Ang pangutana, unsa may buot ipasabot niya ng kupo? Dili lang day paigo mga igsuon nga kita moingon nga mosunod ta sa Ginoo. Dili na igo nga mohimot kita desisyon nga iya na ta sa Ginoo. Kinahanglan nga biyaan din nato tong atong daang bisti. Kung dili man biyaan, taklupan o bag-o, nagpasabot og bag-ong pagkatao. Nagpasabot ka na nga doon na tay process of conversion nga sudlan. Nga kaniadto kung kita way pagtagad sa mga butang sa langit, butang sa Ginoo, dili mahimo nga moingon tang mosunod ta sa Ginoo pero dili maningkamot sa pagkinabuhing balaan, kinabuhing ligdong, kinabuhing matarong. Mao kanang mga bisti. Bisti nga anay nga tong isulob sa iyang atubangan. Sugod dinhi pa sa atong kinabuhi sa kalibutan. Mao bitaw makadungog ta kausa ang Ginoo na ingon, dili tanang ingon Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kay bisan og nagtahod ta Ginoo nag-ilata niya, doon natay pagtuo niya, pero wala nato gibansay gikinabuhi diha sa usa ka kinabuhing balaan, ligdong ug tarong kinabuhi. Sukwahi, inconsistent, incongruent, dili tukma. Ang mga Cebuano ana mingog bakak. Busa nining Santos nga misa, atuan ang pangayoon. Dangpo nato siya nga tinuod yun, dili lang igo nga ni ata diri karon magsimba niya. Dili lang paigo nga minta muadto ko. Musunod ko nimo. Pero magsulob gyud kita. Yan ang required nga bisti. Pero dili po na mahimo kung walang grasya sa Dios. Kaysa pagkatinuod tanan panalangin o grasya man. So pangayon po nato ang grasya nga mo-undergo ta sa process of conversion. Pagbo sa kinabuhi. Tapuson ni nako sa mga pulong mismo sa atong Santo Papa. Niingon siya, and I quote, "The wedding garment, capelet, symbolizes the mercy that God freely gives us, and namely grace, panalangin o grasya. Without grace, we cannot take a step forward in the newness of Christian life. It is not enough to accept the invitation to follow the Lord. One must be open to a journey of conversion which changes the heart." Unquote. Importante kaining last nga sentence. It is not enough to accept the invitation to follow the Lord. One must be open to a journey of conversion which changes the heart. Dili di ay paigo nga moingon ta, musunod na ko nimo Ginoo, imo na ko,
kundili kinahanglan kita bukas nga musubay sa panaw sa pagbag-o sa kinabuhi, nga magbag-o sab sa atong kasing-kasing, nga makabisti kita sa bisti sa kasal nga mao ang bisti sa kabalaan, bisti sa kaligdong, o bisti sa katarong. Amen? Hinaut po ang tao.